Ito na mi. This is it guys. Naramang mga karga ay makauli na dyan ng Pilipinas sa pila ka dekada. So na itong mga gamit guys. Marang baka nasagdanan ni Papa. Akang Mima aw. Papa say no. So ito na mi guys. Namang gamit ay giandam ni Papa. So narang ra guys. Sa kiyo na nasa front. Hi guys! Good morning! So padong nami sa airport guys. Pero muhapit pa mi og train. Kasi takoya gusto pa ni Zailag sa kiyo og train. Nata diri guys ning hapit ta guys. Kasi akiyo gusto mo palit. Oh, gatsang-gatsang. Sigun sara may mahuna-huna na ning bata paliton oy. Daghan ka sa mga kuan guys ay skyline. Nagtapok. The sports car. Ay mga sports car og skyline nga sugdanan. Bye bye. Mo kita na agad. Mada da yakku. Ato 14分だって。Nakadiri guys sa Tokyo. Welcome to Tokyo. Welcome to Shinjuku. Narang tower guys ay. Welcome to Shinjuku. Hanida. Padung na tag Hanida guys. Airport sa QB Siguro ay. Isang mga duwan isapad kabag. Padung na jud mi Terminal 3. Nagsag-sag pud mi oy. Madyo gani kay advance among time ba kay sa Takuya di man gud so ito diri sa Tokyo. Lisod man gud ang mga kalsada diri sa Tokyo guys. So madyo gani kay advance mi so makaabot ra mi dito mga 1 hour and 30 minutes before sa among flight. Niabot na jud mi diri ban sa murag ang dughan pa nakuot kay nagko ko ni Takuya pa kay kabaw kong mingawan dun ni sida. So, may kido gambara ne. Omocha wa zenbu mochitai tara. Nanata diri guys. Si Papa. Sakay na tag elevator guys. Ako dayo. Walay tao. Nanata diri guys, nagpaabot tawa pa in entertain nato staff. Natong luggage ay atong i-check in. Guys, mo ni mga allowed o kung dili allowed sa plane. Nataan ni guys. Bye bye Papa kang. Let's go. Nagsakay na mi og cart. Padaw na mi sa plane. Go! Let's go! May kanika na yun, ani ay. Sakay namin sa plane. Sa QI, nagtanaw og Minion. See you Pinas in a bit. Emergency exit. Mao ni guys ang mga plane nga pwede sagdan kung gikan ka sa Japan. Japan Airlines, Philippine Airlines, then ikatulo kay Ana. Madyo gani kay naray mga movie ba, pwede na makatanaw siya kiyo. Lupad na mi guys, na nami sa ibabaw. Anja, mag-bye Japan sa ta. Mao ni among food guys, mao ni isa ka rason nga nindot ang Philippine Airlines, lami ilang food. Madyo gani kay nahinana ba, nalingaw ra si Akiyo, puya-puya, wala pa siya naghilak sa sakay mi sa plane.
Tol na namin Cebu. Let's go. Mag-vlog today. Abot na yung Cebu. So kaya namig taxi nga yellow. Nanatag Jollibee ay. Kakauna dito taon mig Jollibee. Atong pasakyon sa kiyog tricycle. Makasakay tricycle ba? Dali na. Bye-bye. Bye-bye. Napilang wang diri na ka. Mapayo pa doon ha. Welcome. Tingawan niya. Uy! Sama kayo ka. Hindi ko lagi mong duha. Sa kiwa, pwedeng lagsika. Jutoki daw. May gamay mong kamo na jutoki na. Hindi naman siya inanad sa balay niya. Gamay man ka na sa daiso ba? Wala ko rin. Tuloy siya. Tuloy. Bird ka na kay manghod bird? Di siya gano'ng manghod. Hindi ay. Naulo. No, guys. Ka-sleep na.